usa ka sapa o tinubdan sa tubig ang giingon nga nakadapit sa pagtagad sa Magellan-Elcano expedition sa Homonhon Island maong mitaak sila sa maong isla. Base kini sa sugilanon sa katiguangan sa Homonhon nga gi-validate usab sa usa ka historian. Atong sayran pinaagi ni ining report. Kini ang gamay sapa nga napalibutan na sa mga tanom. Tinaw ug bugnaw ug ang agas nini padung sa dagat. Kini mao'y nakapadani sa mga Spanish explorers. Sa istorya sa mga mulupyo diri sa Homonhon Island, dinhi nga dapita sa kantilado nga bahin sa dagat, midunggo ang barko ni Ferdinand Magellan unya nakakita sila og sapa diin kakuhaan nila tubig mainom. Muna siya ang dinagayday sa sapa nga ilahang gikuhaan kuno og tubig ato silahang pagdunggo. Si Manong Porferio lumad nga taga Homonhon Island misaysay sa istorya sa iyang mga katiguangan. Matod niya nga samtang naglayag ang galyon sa grupo ni Magellan, nakita nila ang agos sa sapa sa isla. Tungod kay nahutda na og supply sa tubig ug nangaluya kay gipang uhaw na ang mga explorers, mikinaog sila sa sakayan ug nikuha sa tubig mainom sa sapa. Kini tara sa sapa dito. Kay wala nila tubig, inagihira. Kasi nga da nila pakalandig dito, Magallanes. Inalugar nag-alog. Di man pag-alog nila, nistorya ni. Di man pag-alog ng tubig, diretso sa Cebu. Ang sapa dako kuno kaniadto apan sa paglabay sa panahon. Medyo nakipot tungod sa mga tanom. Ingon usab nini ang pamahayag sa usa ka lumad sa isla kinsa malipayon nga sa katapusan na-recognize ang istorya sa kasaysayan silang dapit. Kanda madjilaging kuhaan nga tubig dinhi. An era pagduong kay sa man era nakita ini nga kuan kay hadto nga panahon. Kaya nangunguhaw na para naman nira tubig, kaya nangunguhaw na kuan magsakit na ngayon igriba ko nung nira mga sakay. Ang pamahayag sa mga tao sa isla gisuportahan usab sa usa ka historian nga si Dr. Rolando Borinaga. Base usab sa talaan ni Pigafetta. At saka sabi ni Pigafetta, there were two springs here of very clear water. So, yung tanong kung saan sa Homonhon sila nagland, dito na area at saka dito sila naliligo. March 18, 2021, sa unang higayon mitaak sa yuta sa Pilipinas, pinaagi sa isla sa Homonhon ang Magellan-Elcano expedition nga mao sentro sa 500 years historical marker unveiling. Inasikaso nila, pinakain, binigyan ng tubig, inalagaan ang mga dayuhan, sina Magellan and his crew, nung dumaong sila dito sa Homonhon. Gikan sa Guiuan, Eastern Samar, kauban si Philip Patricio ug Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.